Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong mga mini og tinuod nga propeta o magtutudlo. Unsa ang gisulti ni Haring Jehoshaphat nga hari sa Huda sa mga katawhan? Tumuo kamo sa Ginoo nga inyong Dios o magmalig-on kamo. Tuohin ninyo ang iyang mga propeta o magmadaugon kamo. Ikaduhang Kronikas 20:20. Napabay mga propeta ang Ginoo? Yes, ang mga libro sa daang tugon sinulat sa mga propeta. Naapabay mga propeta nga nagpabilin nga mutudlo, mugiya, og mapahimangno sa mga katawan sa Dios? Oo, ang Ginoo na ay tinuod nga propeta apan mas daghan ang mga mini nga propeta ang kaaway. Unsaon pag-ila ang tinuod nga propeta batok sa mga mini nga propeta? Mauni ang pasidaan kanato nga makita sa Matthew 7:15-20. Pagbantay kamo sa mga mini nga propeta. Kana nga mga tao kung imong tanawon murag tinuod apan ang tinuod sama sila sa mabangis nga mananap, mailan ninyo sila pinaagi sa ilang mga binuhatan. Sama sa tunokon nga tanom, dili kini mamunga og igos or figs o ubas or grapes. Ang kahoy nga maayo mamunga og maayo apan ang kahoy nga daot mamunga og daot. Ang maayo nga kahoy dili makapamunga og daot, og ang daot nga kahoy dili makapamunga og maayo. Unsa ang buhaton sa Dios sa mga kahoy nga dili mamunga og maayo? Bersikulo 19, ang tanang kahoy nga dili mamunga og maayo putlon unya sunugon. Busa sama niini ang mga mini nga propeta. Maila usab ninyo pinaagi sa ilang mga binuhatan. Dugang pasidaan ni Juan sa 1 Juan 4:1-3 nagaingon, mga hinigugma, ayaw kamo pagtuo dayon sa mga tawo nga maingon nga ang ilang pagtudlo gikan sa Espiritu Santo, kung dili susihan ninyo kung tinuod ba nga ang ilang ginatudlo gikan bagayod sa Dios. Kay daghan ang mga mini nga propeta nga midagsang sa kalibutan. Ang pamaagi mahibaloan ninyo kung anaa gayud kanila ang espiritu sa Dios mao kini. Kung mo ila sila nga si Hesukristo nagpakatao, ang Dios mao ang nagasugo kanila. Apan ang wala mo ilang ang Dios nagpakatao, ang nagsugo kanila dili mao ang Dios kundi dili ang espiritu sa Antikristo. Nadunggan na ninyo nga moabot kini og anian na kini sa kalibutan. Unsa pa joy dugang nga pamahayag ni Isayas aron maila ang tinuod og bakakon nga propeta. Isayas 8:20, ngadto sa kasuguan og sa pagpamatuod, kung sila dili managsulti sumala nining pulunga kini tungod kay walay kahayag diha kanila. Mga higala ayaw padala sa mga mini nga propeta o magtutudlo. So siha ang ilang background o kinabuhi kay mao kana ang ilang bunga. Sa tanom, mailani mo sila pinaagi sa ilang bunga. Igsuon, mag-alerto permi aron dili kita masalaag. Mao lang kini ang atong mubo nga pamalandong karong adlaw. Padayon lang sa pagsunod sa atong mga reels video, mag-like, mag-komento, mag-follow ug mag-share. Kita ta sa sunod na pod nga video. Ang Dios mag-amping kanatong tanan.